Ang tawo nga adunahan. Lucas Kapitulo 18 versikulo 18, 30. Mayo sa katigdamala sa mga Hudyo nga nangutana kang Jesus, mayong magtutudlo, ansa man ang akong himuon aron makaangkon ako sa kinabuhi nga walay katapusan. Mitubag si Jesus kanya, nganong mingon ka man nga maayo ako. Walay bisan kinsa nga maayo gawas sa Dios. Mahitungod sa imong pangutana, nahibalo ka na sa giingon sa kasuguan, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat, ayaw pagsaksi ug bakak, tahura ang imong amahan ug inahan. Mitubag ang tawo, kanang tanan gituman kusukad pa sa akong pagkabata. Sa pagkadungog ni Jesus sa iyang tubag, mingon siya, o sa pagayod kabutang ang angay mong himuon. Ibaligya ang tanan mong kabtangan, ug ang halin ipanghatag sa mga kabus. Ug mahimaw kang adunahan didto sa langit. Pagkahuman, balik ug sunod ka nako. Apan sa pagkadungog niya nini, nasubo siya tungod kay adunahan man siya kaayo. Sa dihang nakita ni Jesus nga nasubo siya, mingon si Jesus, lisod gayud alang sa mga adunahan nga magpasakop sa paghari sa Dios. Sayon pa ang paglusot sa mananap nga kamelyo sa bangag sa dagom kaysa pagpasakop sa adunahan sa paghari sa Dios. Anya nangutana ang mga nakadungog sa gisulti ni Jesus, kon mao ka na, kinsa naman lang ang maluwas. Gitubag sila ni Jesus, ang dili mahimaw sa tawo mahimaw sa Dios. Anya mingon si Pedro, amo bayang gibiyaan ang among mga kabtangan ug misunod kami kanimo. Mingon si Jesus kanila, sa pagkatinuod, saltihan ko kamo, walay bisan kinsa nga mibiya sa iyang balay, asawa, mga igsuon, ginikanan, o mga anak tungod ug alang sa iyang pagpasakop sa paghari sa Dios, nga dili makaduwat nining panahona sa mas labaw pa kaysa iyang gibiyaan, ug sa umaabot may kinabuhi pa siya nga walay katapusan.